Tulo ka tawo gidakop tungod sa paghupot og fake gold bar. Gobernador dili magakampanya sa mga kandidato sa LP sa unang distrito. Spam nga campaign messages sa mga politiko susihon sa NTC. Special Forces Military Unit gi-pull out gikan sa Bohol. May hapon Sugbo, Kabisayan, Georgia, tulo ka mga lalaki gidakop sa kapulisan tungod sa paghupot og fake nga gold bar. Gireid kagabi ang sa ilang giabangang lawak sa usa ka pension house. Kini giaksyonan ni Jinky Rusit. Wa na makaikis pa kining tulo ka mga lalaki human gidakop sa mga sakop sa City Intelligence Branch. Gireid kagabi ang ilang giabangang lawak sa pension house diha sa Maydan Isabeliano sa Barangay Basak, San Nicolas. Ang management sa pension house unang mireklamo nga wa na sila makabayad sa ilang giabangan nga kwarto. Apan pag-abot sa mga pulis, kining fake gold bar nga may gibugaton nga 148 ounces kon 4.2 kilos mo'y misugat kanila. Kaganiha, gidemonstrate pa sa suspect nga si Romeo Malisi kinsa usa sab-kaminero kung unsaon nila pag-ilad ang ilang mga customer. Matud niya, ang ibabaw nga bahin sa peke nga gold bar hard-plated sa gold, apan ang ilawom niini dili na gold. Ang matag fake gold bar ibaligya nila og 1 million pesos. Mabitang nagkasalami sa atong balao diri kay namaligya mig dinod. Dar mga klaseng tao sa kalibutan nun kana mangilad o mapailad pod. Yan nabutang man ni sa kabos man yung timawa. Kami di mangilad alam pailad mi wa mi kwarta. Matud ni Superintendent Romeo Santander sa CIB nga usa ka negosyante gikan sa kauluhan ang planong biktimahon sa grupo. Kauban ni Malisi sa pagkasikop, mao silang Edgar Sabpuan ug Robert Payan kinsa pulos taga Davao City. Awhag ni Santander sa publiko, So, mabitaw right now I'm urging katong nabiktima ni nga at least man lang wani sa mong office to file a case kung naaman lang galing kay bao jud ko nga pipila na siguro ang nabiktima ni nila. alang sa aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Naglaom pa ang nangita sa tulo ka mga bata nga buhi pa ang namasol sa kadagatan sa Olango Channel. Matod ni Andy Berami sa Disaster Office sa Lapu-Lapu City, ilang hangyoon ang Philippine Air Force nga magamit ang helicopter aron himuon ang usa ka aerial search aron mapalapdan ang ilang pagpangita. Ang tulo ka bata nga nawagtang atol sa ilang pagpamingwit sa kadagatan niadtong Domingo nagpangidaron og 9 anyos samtang ang duha nagpangidaron og 15 anyos. Wag gyud magitas Central Command. So Central Command ang mayor mo ang syudad mo pala og suwat ngadto sa commander sa Central Command kung okay ha nila. So atong ipaabo man hinaot og makapalupad sa pier. Pero kabir tagad ako. Kuling araw makitaan. Bagyong Lando nahimo na lang nga usa ka tropical depression ug gibana-bana mo nga mogawa sa Philippine Area of Responsibility karong Lunes. Ang dagan sa panahon giaksyonan ni Ryan Sorote. Nahimo na lang nga tropical depression ang bagyong Lando human sa pipila ka adlaw nga pagkusukuso sa Northern Luzon. Gikan sa kapin 100 kilometers per hour nga sustained winds, mihinay kini ngadto sa 55 kilometers per hour. Tungod sa paghinay sa hangin, gilibkas na sa pag-asa ang ilang gale warning karong buntaga. Sa karon medyo kalmada na i-compare sa previous days. So lifted na ang gale warning sa Visayas area. So, tanan pwede na makabiyahe no? Pwede na. Mahimo na nga makalawig ang tanang klase sa sakinang pangdagat gawa sa seaboard sa Northern ug Central Luzon ug Eastern seaboard sa Southern Luzon. Base sa 11 AM nga severe weather bulletin naana sa Balintang Channel o sa tunga-tunga sa Batanes ug Babuyan Group of Island, Lando nga dunay direksyon nga northeast. Ubos gihapon sa signal number 1 ang Batanes ug Northern Cagayan, lagip na ang Kalayan ug Babuyan Group of Islands.
Hinay gihapon na pagsibog ni Lando paingon sa Japan nga naa sa 6 kilometers matagtak na. Gibanabana nga sa Lunes pa mogawa sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo nga doon na international name nga Kupo. Gipanglantawan nga mahimo na lang nga low pressure area si Lando sa sunod nga mga adlaw. Padayon nga makasinati ang Kabisayan og kalit nga pag-ulan sagad ini sa hapon o sa sayong kagabihon. May makasinati gapon taog may pag-ugan o inubanan ani ng panagsang panugdog o kilat, mostly ani sa hapon or gabi. Wa na lang bagyo nga gi-forecast ang pag-asa nga musud sa PAR. Ang nagsunod nga bagyo nga si Champi ang di na makaapekto sa nasod tungod sa kalayo ni ini. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Usa ka kasabutan nakabutali sa mga sakop sa alayon og provincial chairman sa Liberal Party sa lalawigan sa Sugbo. Ang kandidatura sa gobernador suportahan sa mga sakop sa alayon samtang ang gobernador dili mangampanya alang sa ilang opisyal nga kandidato sa LP diha sa 1st District. Kini ang giaksyonan ni Leslie Vestil. Wa magtuo si Carcar City Mayor ni Sipuro Apura nga i-endorse sila sa provincial chairman sa LP bisan og kaatbang nila ang opisyal nga kandidato niini. Apan nakasabot sila sa katuyuan ni Governor Junjun Davide sa pag-endorse sa mga kandidato sa alayon tungod sa gipadayag nga suporta sa partido sa ilang kandidatura. Ang mga sakop sa alayon nga ituboy ni Davide mao ang managan sa mga lungsod sa Minglanilla, Naga, Sibonga ug Carcar City. Sumala silang kasabutan dili mahimong mangampanya si Davide alang sa mga mayor sa alayon ug sa LP. Honestly, primero gyud kanang mogdi namo murag mogdi ini sa ko nga sa muna nga di gyud mahimo. Pero last meeting lagi namo ni pasabot man si Gob na mao na siya mao to nga ni ko alam mi sabot-sabot mutual understanding lang agreement lang. Murag na nakugang ka atong time kanang mao gyud murag dunag ingon ana no gamay nga ana nga di mahimo mao na first action. Pero ni kuan siya ni assure siya bisag tagad ko na official candidate sa LP o dili sila mangampanya diri sa among syudad, let's say for example sa Carcar, dili sila mangampanya in favor nila sa LP, di sila mangampanya in favor po namo. So meaning murag free zone ra. Gipasalig ni Mayor Apura nga mosunod ra usab ang ilang mga kapitan kung si kinsa ang ilang paluyuhan karong eleksyon. Actually, wala pa ko wapan ako about na kay last week pamanggod. Wapan ako ma-make ang mga kuan about sa lang reaction na. Pero I am kanang kuanggod kanang nang optimistic yun nga kanang musabot po sila. Pero ako man silang pasabton por unya during our gatherings po ang ato ang mga kapitan, barangay officials, akong pasabton sila. I hope tingali kuan man human as we are, pero I hope nga mapasabot na po sila niya, masabot sila sa sitwasyon. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vestil, News 5. Opisyal nga kandidato sa LP sa Carcar City wala manumbaling sa pag-endorse sa provincial chairman sa LP sa iyang kaatbang sa politika. Kini giaksyonan ni Jinky Rusit. Gilauman nga karong hapon i-endorse ni Governor Junjun Davide ug Vice Governor Agnes Magpale ang Alayon Party ni Carcar City Mayor ni Sipuro Apura ug ang tibok slate niini. Gihimo kini sa gobernador bisan og opisyal nga kandidato sa Liberal Party si board member Yayoy Alcoseba nga mudagan pagkamayor sa Carcar. Apan wa manumbaling si Alcoseba sa himuon nga endorsement ni Davide sa iyang kaatbang nga si Sipuro Apura. Alang kang Alcoseba, igo rang bayad ug utang kabubuton si Davide sa alayon nga mipadayag og suporta nilang Rojas ug Robredo ug Davide ug Magpale. Kaning alayon mo may ilang pangayo in return sa support ni Mar o ni Davide, mo nang in return ilang ipa-endorse sila. Anyway, I'm not I'm not insecure nga imo endorse bisang pag-iisa na ang T-shirt din siya. Dugang ni Alcoseba nga di sama siyang higala nga si San Fernando Mayor Abby Canoy, wa siya'y gibati nga kahiubos ngadto sa Liberal Party. No, my faith is totally different because I got a CONA from LP. That's why you have to understand that. The faith of Cano is different because he was not issued a CONA. Okay? So it's totally different. Gidepensahan sab sa provincial legal officer sa Kapitolyo ang gobernador kinsa miingon nga ang nahitabo karon sa 1st District usa lang kini kapaagi sa pagpakita nila og suporta sa National LP. Nasayod man ta kanang dako man nato pagsalig nga ato mga kaigsuonan pod
nga mga original nga LP diya sa First District nga nakasabot sad sila sa dynamics karon sa politika diya sa First District nga ang ilang kaatbang ang alayon nagsuportar mapod sa ilang gisuportahan. Alang sa aksyon, Bisaya, Jing Kerosit, News 5. Gobernador Junjun Davide mihimo og kaugalingon nga local survey aron pagsuta sa kasamtangan sa iyang standing sa iyang kandidatura. Si Attorney Orvi Ortega nagkanayon nga ang survey gihimo niadtong September 16 to 20 ngadto sa 1,000 ka respondent sa lalawigan sa Subo. Apan nagdumili si Ortega sa pagbutyag sa resulta sa survey. Ang resulta maoy ay ilang himuong giya sa pagpangampanya sa gobernador alang sa pagpasubli. I'd like to ask your kind indulgence. This is first for our consumption because we're also trying to look at it carefully and analyze it. And kini magong survey, this is just a tool. Gilusad sa PLDT ang mga express payment vans alang sa pag-accommodate sa mga customer nga mubayad sa ilang mga bills. Kini ang giaksyonan ni Ryan Sorote. Namatikdan sa kadaguan sa PLDT sa Sugbo nga permi na lang magpunsisok sa mga payment centers ang ilang mga customers panahon sa tingbayad. Bisan dugangan pa nilang tao ang mga centers, daghan ng gihapon og taas ang linya. Niadtong Hulyo 1, personal nga nakitaan sa mga labaw sa PLDT ang kahimtang sa mga customers ug nakaunaw na sila og plano aron masolusyonan ang problema. Ang solusyon mao ang pagbutang og mga payment express van sa mga payment center sa adlaw sa tingbayad. Sulod sa 3 ka buwan, giplano og daling nahimo sa PLDT ang labing una nila nga payment express van nga una nilang ipadagan dinhi sa Sugbo nga dunay labing dako nga collection matag buwan. Sabi nga ni Mr. Ladaban, Cebu is the biggest in the entire PLDT system. So, tama lang talaga dito siya na-pilot. Inspirasyon sa PLDT ang mga food vans sa laing nasod nga mahimo ra nga mapahimutang bisan asa. Gipanglantawan sa PLDT Visayas nga sa tabang sa mga payment vans matriple ang ilang serbisyohan nga mga customers matag adlaw hilabi na sa peak hours. Mulibot ang express van sa mga payment center sa PLDT Jones, Mabolo, Mandawi, Mactan ug Talisay. Mapabilin sa payment centers ang van sulod sa 3 hangtod sa 5 ka adlaw depende sa gidaganon sa mga customers sa usa ka lugar. Dunay tag-unom ka cashier ang PLDT Pay Express van nga modawat og bayad alang sa bisan unsang service sa PLDT. Bisan mobile ang payment system, gipaninguha nila nga di ma-expose sa init o uwan ang mga mobayad pinaagi sa pagbutag og mga atok, tents o lingkuranan sa mga mubayad. Hindi yung kagaya nung una ko nakita na nakapila sila para silang snake doon sa labas Tapos naiinitan or naaarawan. So when we conceptualize this, we all had those in mind. It's gotta be safe, it's gotta be speedy, mabilis, it's gotta be convenient, it's gotta be comfortable to the customer. Okay ba lang? Pagbayad, okay. Okay o may... Gito na nusab nila ang pag-extend sa service hours sa payment vans ngadto sa gabi aron ma-accommodate niya adtong mga gikan sa trabaho. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Kapitolyo nagplano sa paghatod og hinabang alang sa biktima sa bagyo sa Northern Luzon. Kini giaksyonan ni Jing Kerosit. Tungod sa nitabong kadaot nga nahiaguman sa Northern Luzon, hatod sa bagyong Lando, gitun-an na karon sa provincial capital ang pagpada og hinabang alang ngadto sa mga naapektuhan sa kalamidad. Sumala sa Information Officer sa Kapitolyo Ethel Natera, tukion kini sa pangu sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o ni Governor Junjun Davide. Ato pa sang i-assess kung unsa itong capacity to help. Unsay makaya nato kay posible nga dili siguro good sa to ihatag but other form. Usa silang giplanuhan nga ipadala ang medical dental team gikan sa PDRRMO. Lakip nga nahunaunaan ang pagtabang sa rehabilitation phase pinaagi sa pagpada og mga tawo gikan sa engineering department. Nakakatun na gid ang mga tawo karon nga ang preparation is important in any disaster. Pagkakaroon 18 na ang natala nga hikabsan sa ilang kinabuhi tungod sa bagyong Lando. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5.
Gimando na karon sa mga kadagkuan sa Police Regional Office 7 nga gawas sa illegal drug operations hingusgan sab sa kapulisan ng ilang kampanya batok sa illegal nga sugal dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Ang report gisundan ni Ray Pasaporte. Regardless kung pila ang ipadakop pagkangan nga illegal kini ang activity. Kini ang tahas sa PRO7 nga buot nilang ipatuman ngadto sa tanang station commander sa Dakbayan sa Sugbo. Kini agig tubag sa hagit ni Mayor Michael Rama nga kinahanglan makadakop ang kapulisan ug 1,000 ka video karira machines dinhi sa Dakbayan. Si Senior Superintendent Ray Lindon Lawas, Directoral Staff sa PRO7 niingon nga angayan lang panakpon ang video karira ug muli-muli machines sanglit usa ni kamatang sa illegal nga sugal. Ikaduha, usa kini sa source pod sa problema sa pamilya. Diin supposed to be ang kwarta ipalit og pagkaon o kung panginahanglan adto na lang noon itaya or ipusta ning mga video karira hoping maong guni kuan sa sugal baso na lang og mudaog pero ang pildi mas daghan kaysa daog. Giangko nilawas nga nilaylo sila sa operation batok sa illegal gambling machines. Sa nakalabayng mga buwan sanglit dunay kamanduan ang ilang labaw nga hingusgan ang kampanya batok sa illegal nga droga. Atong timbang-timbangon ang gibug-akon mas bug-at yun ug mas dako ang epekto nga gikahatag nga kadaot when we talk about illegal drugs. Bisan sa kamanduan sa mayor, gipasalig ni Lawas nga dili maapektuhan ang ilang anti-drug campaign. Sanglit bahinon sa duha ka grupo ang manakop sa video karira ug drogas. Sa maong kampanya, nagkinahanglan og igong personnel ang Cebu City Police Office apan matud ni Lawas nga dunay daghang mga pulis nga anakaron sa kadalanan ang mamahimo kining gamiton alang sa pagpahigayon og operasyon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Basement sa panimalay sa usa ka negosyante na sunog. Kinigaksyon na ni Leslie Caminade Vistil. Naputos pa sa aso ang basement nga bahin sa Panimay nga gipanag-iya sa usa ka negosyanteng si Benny Lim sa Vista Grande Subdivision, Bulacau, Dakbayan sa Talisay. Nabantayan na lang sa caretaker sa maong Panimay nga adunay nag-aso sa ubos nga bahin sa maong Panimay. Matud pa ni Talisay City Fire Investigator SFO2 Pascoino nga posibleng ang linya sa kuryente ang hinungdan sa sunog. Sa matud pa niya, pirmi man niya nga pag-check upon. So wala man kuno'y nag-own appliances dito kay matauhan raman lagi kuno na og naibisita which is tagaan nato og kuan ang linya sa kuryente ma'am kay since nakita nato nga ang aircon mo ay nagsiga. Gihulagway ni Koino nga naglisod sila sa pagsud ug pagpaong sa kayo tungod sa kabaga sa aso. Bisan tuod og aduna sila kahimanan nga makasud, bisan sa baga nga aso, nagpuot ang aso tungod kay wala kini kagawsan. Ang basement area usa ka guest room og giingong di pa lang dugay nga gi-repair. So ang problema lang ma'am kay dili lang pa ma-penetrate pa gyud dito sa sulod tungod sa aso gyud niya walay ventilation nga klaro. Usa lang ang makagawas diri lang gyud sa pultahan. Walay window. So ang atong mga firefighter maglisod sila tungod sa baga nga aso. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Upat ka mga sakop sa Chinese Consulate gipamusil karon hapon sulod sa Lighthouse Restaurant sa General Maximum Avenue, Dakbayan sa Sugbo. Luwas sa pagpamusil ang Chinese Consul General nga si Song Ronghua. Tulo sayang mga sakop ang naangol ug usa ang gikatahong namatay. Suspect sa pagpamusil ang laing duha ka mga Chinese national nga sila Ling King Li ug Gua Jing. Gila nga mga kanhi sakop sa consular office sa China. Wa pa matino nga kalibre sa armas sa duha nga misulod sa function room sa restaurant ug namusil. Suway unta misukol ang on-duty guard sa restaurant apan wa makabuto ang iyang armas. Daling nakasibat ang duha ka mga langyaw nga suspect. Wa pa matino ang motibo sa pagpamusil. Naalarma ang kabumbiruhan sa Sugbo dihang miaso ang imburnal duol sa tunnel sa SRP. Ang aso gikan sa imburnal mikatap ngadto sa karsada hinungdan nga dali kining gipasiritan og tubig sa kabumbiruhan. Sa pagsubay sa mga sakop sa disaster team, wala sila'y nakitang hinungdan sa aso gikan sa imburnal ug gikan sa tunnel. Si Mayor Mike Rama dali usab mimando sa iyang mga sakop pinaagi sa pagtawag sa radyo sa pagdili sa pagdagkot sa sigarilyo
sa pamasin nga chemical ang hinungdan sa mga puti nga aso. Bilanat og usa ka oras ang pagsubay kun ang asa nagikan ang aso. Ila na lang nasayran nga gikan kini sa usa ka daob halayo sa SRP ug ang aso misubay sa imburnal nga milusoy ilawom sa SRP. Sa pagsulod sa political season, nagsugod na usab ang mga spam text messages. Ang National Telecommunications Commission muimbestigar sa mga gipadala nga mga spam campaign messages nga gipadala pinaagi sa text. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Pipila na kabuan nga nagsugod sa pagpangampanya ang mga magpapili sa umaabot nga piniliay, pinaagi sa radyo, telebisyon, periodiko ug bisan sa social media. Okay ra ini ang Commission on Election kay wa kini gidili sa balaod. Mag-istrikto ra sila kung panahon na sa pagpangampanya, diin ipatuman ang Fair Elections Act sama sa limitasyon sa airtime ug kadak-on sa mga campaign posters. Pipila lang kini sa mga ipatuman sa COMELEC, apan dunay laing klase sa bag-o nga pagpangampanya nga diretso sa mga butante. Kini ang text message nga nadawa sa News 5 gikan sa concerned citizen nga giingong gikan sa usa ka Grace Cheese. Gisaway sa text message ang call center industry nga giingong nagdala og sakit og bisyo sa mga Pilipino. Gikampanya usab ini ang tandem nga Grace Cheese o Senador Grace Poe og Cheese Escudero. Nahingangha ang National Telecommunications Commission sa text message nga ilang giulagway nga illegal. Usa ka matang sa spam message ang text nga gidelete sa memorandum circular sa NTC. It will be considered as a spam. Those people who don't want to intend to receive that kind of messages can go to our office and report this matter because it is a spam. A spam is a message which is unwarranted or unwanted. Mahimong makareklamo sa NTC ang mga nakadawat sa spam text message. Duda sa NTC nga dunay illegal contract ang content provider o ang telco nga mao mo send sa mga spam messages. Gidili ang spam message kay diretso kini sa publiko, gawas lang kung gitugot sa makadawat sama sa text o email updates. Posible nga silot sa makalapas sa memorandum circular ang pag-block sa sender o pagsuspenso sa ilang registration. What we can do is, first, we could either warn that number. If they continue to do that, then we would be forced to block the number. Gikuhaan sa News 5 og habig ang mga telco, apan wa pa sila gipagawas nga pamahayag. Nasayran nga dunay mga text blast services ang mga telcos nga sagad nila gamiton sa mga public warning systems panahon sa katalagman ug emerhensiya. Gigamit usab kini sa mga pribado nga pundok pag-advertise sa ilang mga kliyente nga mitugot kanila. Alang Section Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Gipull out sa Central Command ang 2nd Special Forces Battalion nga nagbase sa lalawigan sa Bohol sulod na sa kapin 7 ka tuig. Gipuli ang 47th Infantry Battalion gikan sa Negros Occidental nga niabot kaganihang buntag sa pantalan sa Tagbilaran City. Sa Cultural Center gipaygayon ang send-off ceremony nga gitambungan sa pangu sa Central Command nga si Lieutenant General Nicanor Vivar ug Bohol Governor Edgar Chato. Gipasinunggan ang mga opisyal sa 2nd Special Forces Battalion nga gipangaluhan ni Lieutenant Colonel Gaspar Panopio. Gihimakak ni General Vivar nga gipull out ang 2nd Special Forces tungod sa reklamo sa mga militanteng pundok nga nag-awhag sa pagpapahawa sa mga sundalo. Ang 2nd Special Forces adto na magbase sa lalawigan sa Surigao. Gipasalamatan ni Governor Chato ang 2nd Special Forces Battalion dungan sa iyang paghangop sa pag-abot sa 47th IB. Gipasalig ni Governor Chato nga suportahan nila ang mga bagong unit sa mga sundalo nga gipuli sa Special Forces. Patid ko ang aking tiwala sa inyong puspusang kakayahan. Hola mga igsoon! Ha Pilipinas Wednesday afternoon kaninyong tanan. Nasayod ba mo nga karong adlaw? Nagmarka ang ika-51 ka tuig nga kasumaran human nasakmit sa usa ka Pinoy ang labing unang silver medal sa Pilipinas sa natad sa Olympics. Kung kinsa siya, ania ang report.
Nasayod ba mo nga ang boxer nga si Anthony Villanueva ang labing unang Pinoy nga midaog og silver medal sa Tokyo Olympics ni adtong Oktubre 21 tuig 1964. Si Villanueva ang nakigsangka sa featherweight division. Wa niya madagi ang gold medal sa mga Olympics human ang kontrobersyal nga panagsangka nila ni Stanislav Stepashkin sa Union Soviet Socialist Republic. Ug nasayod ba mo nga si Anthony Villanueva anak sab sa usa ka Olympic bronze medalist nga si Jose Villanueva kinsa nakipagkompetensya sa natad sab sa bantamweight boxing ni adtong 1932 Olympic Games sa Los Angeles, California. Sila ang bugtong mag-amahan nga Olympic medalist sa kasaysayan sa Philippine sports. Si Anthony Villanueva ni taliwan ni adtong nakalabayng tuig Mayo 13 sa edad nga 69 samtang natulog sa ilang panimalay sa Cabuyao, Laguna. Mao kadto naglangkob sa atong mga labing labas nga mga kasayurang may dakong kalambigitan sa kasaysayan sa atong nasod hangtod ugma mga igsuon alang sa walay karapusang mga chika o barikon ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 5 101.9 News FM Cebu. Kini si JP Laukwat Sera ug ang atong Word of the Gay nagkanayon. Masyak man ganit ta sa linog sa imong uyab pakaha nga dunay laing kuyog. Agay! Pagkakasuway, Ana Georgia. Pagkakasuway, linog si mong kinabuhi. Aw, katong linog na na chakra. Dili linog sa kasing-kasing. Talking about linog, doon ay katong ni-rock sa Southern Tagalog ug Metro Manila. No? Yes, that was 5.4 Yes. magnitude. Yes, that was But Monday. okay naman, wala ra may naangol. No? So, mangandam lang ta sa linog, no? Nga Linog na tinuod Tinuod o nga linog, linog dili. nga sa imong kasing-kasing. mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon o konkretong solusyon. Ako sab si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Action!